Sulod sa 4 ka oras na stranded ang mga motorista sa barangay Tinangan, Dakbayan, Sanaga, human natumba ang usa ka gikonsiderar nga century-old tree sa Sugbo. Pasado alas 8 niadtong Biyernes sa gabi, kalit lang nga natumba ang maong kahoy tungod sa sunod-sunod nga pagbunok sa uwan. Hinuon dihang natumba ang maong punuan sa akasya, walay naigo nga motorista o sakyanan nga miagi sa maong dapit. Ang taga-Provincial Disaster Risk Reduction Management Council dali usab nga nakapadala og mga ekipo aron makuha sa dalan ang maong kahoy. Di man sa nalang equipment kay tungod lagi sa ang itabo ang mga equipment giandam pa man ko dili gyud usa daga tulo lang ka sensor ang gigamit ron sa DPWS sa Cebu City o sa province. Reklamo usab sa mga pasahero ug mamauliay sa bagatang bahin sa Sugbo. Mga kuwan pa mi. Mga alas 8. Alas 8 to. 7:55. Karkar ni pa doon. Gikan pa kog airport sana kuana yan bata Wala gutom kayo upay panihapon. Gani uban kanila tungod sa kadugay ug kakapoy sa pagpinaabot, nakatulog na lang sa sakyanan. Aron usab mahatagan og prioridad ang mga sakyanang nagdali susama sa ambulansya, adunay gihimong laing agianan. Samtang si DPWH District Engineer Daisy Toledo sa 2nd District, mipadayag nga ang natumbang kahoy usa lamang sa 900 ka kahoy nga putlunon gikan sa Dakbayan Sanaga ngadto na sa Dakbayan sa Karkar, tungod usab kay nakababag kini sa roadway dinhi nga pagabuhaton. Ang among recommendation from the very beginning is to remove all those trees within the right of way. Only lang wala minipadayon because the DNR opposed to it. And also the heritage group. Actually, ang DPWH nagwat ra gyud mi og cutting permit from DNR. That's why kaning mga kahoy dinhi karon nga nahabilin kanang wala na siya permit nga putlon. Gawas ni ini, delikado usab ang mga kahoy nga ana-adaplin sa karsada tungod sa kadugay na niini. Susama na lang sa nitabo sa barangay Zapatera, diin adunay driver nga naigo sa pagkatumba sa kahoy nga may resulta sa iyang kamatayon. I-consider na nila, no? They should weigh safety of most of all kay di magita ka compromise ana, and development of course to balance it out with heritage kanang ilang gi-protect na heritage. Leslie Caminada Vistil,